Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Pagsaka sa kaso sa dengue, gikabalaka sa mga lokal nga opisyal sa dakbayan sa Sugbo. Mga magpataka og labay sa basura sa dakbayan sa Talisay. Kasuha, pipila ka mga tungaan sa dakbayan sa Mandaue, gihulga sa pagpangatake. Himuanan og baltik nga armas sa bukirang dapit sa dakbayan sa Danao. Gironda, tiguang, nadakpa. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan, maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa ni Attorney Danica Caballes Tikling, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. Og karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, pagpasaka sa mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Sugbo, gikaalarma nila ni Mayor Nestor Archibal og sa City Health Department. Himuong subsob ang pagpasabot ngadto sa mga barangay ug tunghaan kung unsaon paglikay sa maong makamatay nga sakit. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gikaalarmahan gyapon ni Mayor Nestor Archibal ang jutay nga pagsaka sa mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Sugbo. Sa ihap gikan sa Cebu City Health Department, niabot og 1,482 ang dengue cases sukad Enero hangtod Agosto 1 ning tuiga. 11 ang natalang dengue-related deaths niya ng panahon na. Mong gitahasan ni Mayor Archibal ang Committee on Health ingon man ang Local Health Board nga mohimo og dugang pa mga strategy plan aron pagkontrol sa mga mataptan sa dengue hangtod sa kabarangayan. Karong simanaha, na-activate naman ni ang team sa Committee on Health o sa Local Health Board, kuyog sa City Health Department. Then we will know unsay mga undertakings nga mga pahimuon. Adunay giandam nga fast lane ang Cebu City Medical Center aron daling atimanon ang ubang mga nakamatikod sa sintomas sa dengue sama na lang sa taas nga ilanat, pagpamuwas sa lawas, pagpanakit sa kaunuran ug uban pa. Bisan pa man sa pagdaghan sa mga dengue cases sa syudad, wala gikonsiderar sa City Health Department ang fogging ug misting ngadto sa ubang sudlonong kabalayan taliwa sa pag-alarma. Kung gani masakit, kinahanglan magstorya dayon padulong sa barangay, not necessarily nga adto mo dito nga nag-anam na taas na kayo hilanat sa bata. Mauni pahimangnos si Archibal ngadto sa uban nga dili ka kumpiyansahan kung makasinati og sintomas sa dengue human makapaak sa lamok nga naidalang dengue virus. Pinagi kini sa daling pagpahiling sa labing duol nga health facility. Kung gani masakit, kinahanglan magstorya dayon padulong sa barangay, not necessarily nga adto mo dito nga nag-anam na taas na kayo hilanat sa bata. Pakusgan usab sa syudad ang information dissemination ngadto sa mga kabarangayan ug eskwelahan aron paglikay sa dengue diin magtinabangay ang City Health ug DRRMO. Lakip sa mong kampanya ang pagpanghinlo sa nataran matag hapon nga posibleng kaitlugan o kapuy-an sa mga lamok ilabi na kato mga nagdala sa dengue virus. Gihingos ganang daan sa Department of Health ang ilang 4Ts aron pagyabaw sa mga punduhanan sa mosquito breeding areas. Kini mao ang taob, taktak, tuyo ug takip aron walay stagnant water ang matag sudlanan sa tubig ug wala nay kapangitlugan ang mga lamok. Gian Navarro, CCTN News. Mga opisyal sa barangay mahimong malambigit sa pagpahugot sa mga babuyan batok sa African swine fever sa dakbayan sa Sugbo. Gidasig ni Mayor Nestor Archibal ang mga mamuhay ay og baboy sa
nga sanataran nga iparehistro sa mga nahingtungdang buhatan. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Ubos sa Executive Order No. 93, gitahasan sa Cebu City Government ang mga barangay officials sa pagpahugot sa monitoring sa mga baboyan aron dili matakdan sa African swine fever ang ubang mga binuhing baboy. Matud sa mong lagda nga mangunay ang mga barangay kapitan sa inventory sa mga mamuhiay ug baboy sa ilang nataran. Ingon man pag-report sa mga binuhing baboy nga masakiton ngadto sa mga hingtong ng buhatan. Pirmado ni Mayor Nestor Archival ang kamanduan nitong Agosto 3. Kabahin kini sa striktong surveillance sa mga babuyan, pinanguluhan sa Department of Veterinary Medicines and Fisheries, DVMF. Magpadayon usab ang monitoring sa mga binuhing baboy o pork products nga mosulod sa jurisdiction sa Cebu City. Diin sukit-sukiton kung aduna bay mga sintomas ug ubang diliman-on nga adunay African swine fever virus. Naamanggoy uban nga mga barangay sa tinuod lang nga dili mo submit sa ilang mga hogs ba nga for testing. Kay kuyawan sila nga kung makabantay nga naay diferensya, dili na makatinda o di na makabuhi ang ilang mga constituents. Subsub na ang surveillance sa Dakbayan Batok ASF, ilabi na sa kabarangayan, human natala gikan sa usa ka baboyan sa Barangay Kyot ang outbreak niini. Karong napugna na ang pagkuyanap sa ASF, lakip sa Tulubagon sa Dakbayan, mao ang pagpanalipod sa mga backyard hog farms. Maong giawhag ni Archival ang ubang mga mamuhiay ug baboy nga iparehistro na sa hingtungdang buhatan aron sila matabangan. Na ako kining gitagaan og instructions nga ang tanan nga mga small backyard racers kinahanglan ma-register sa insurance. Why? Because wala gyud ni sila bayad unya og mga madisgrasya ang ilang mga animals or ilang mga baboy na ay mahatag. Dason usab ni Dr. Jessica Maribohok, ang OIC head sa DVMF, nga adunay insurance nga mahimong mapaymuslan sa hog racers, ilabi na kung makaparehistro ang ilang binuhi sa Philippine Crop Insurance Corporation, PCIC. Once na ma-register magod siya, ma-insure na siya sa PCIC. And then kung magkakinaon sa manggani, mamatay siya, mabayaran siya sa karon na mo na yamong kung mag-info campaign ni Kuyog Sun kamo ang City Agriculture Department. Samtang andamang dakbayan sa pagtabang ngadto sa mga apektadong hog racers, sa higayong adunay kaso sa ESF ang ilang dapit, pinaagi sa mga assistance programs. Inusuusab sa syudad ang dugang pondo sunod tuig alang sa masubsob nga surveillance sa mga babuyan, entero dakbayan. Gian Navarro, CCTN News. Konseho sa siyudad sa Mandawi mopatawag sa Department of Public Works and Highways kini aron mangayo og report sa mga gipatuman nga flood control projects. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Subay sa nagsunod-sunod nga pagbaha, gustong masuta sa konseho sa siyudad sa Mandawi ang estado sa mga gipatumang flood control project sa DPWH. Ipatawag sa konseho sa siyudad ang representante sa ahensya aron mosumiti og report og motubag sa mga pangutana sa konseho. Lakip sa hisgutan ang kahimtang sa matag proyekto, lakip ang porsyento sa nahuman, budget ug mga hinungdan sa posibleng pagkalangay sa implementasyon. Apil usab sa pangayoon ang listahan sa mga proyekto nga gipatuman sa DPWH sa Mandawi. Ang atulong to yun yan is that we want to find out from the Department of Public Works whether the what they're doing, kaning ilang proposed nga, kanang ilang ongoing project is sufficient and efficient enough to really address the flooding problem sa city. For example, sa Tepolo, sa Subandaco. Dugang pa ni Fortuna nga gusto usab niyang mahibaw-an kung ang mga proyekto na hiuyon bagihapon sa Metro Cebu Master Drainage Plan nga gihimo sa DPWH ni atong tuig 2017. So, base sa plano, i-identify yun na ang Mandawi, Lapu-Lapu o Cebu City. Ang top doon, number one nga top nga intervention nga recommend sa mga master plan is Mandawi City, particularly ang Subandaco nga river. Sa mga nga atong tan-aon kung base ba sa kanang plano sa DPWH ongoing construction drainage, no? Mato ni Fortuna nga gusto nilang masabtan kung nganong padayon gihapon ang grabing pagbaha sa pipila ka lugar bisan adunay nagpadayon nga mga proyekto sa flood control. Tumo nga makakuha og klarong tubag gikan sa DPWH og pagpahibaw sa publiko sa kahimtang og epekto sa mga proyekto nga gilaumang makatabang sa pagsulbad sa problema sa pagbaha sa Mandawi. Gawas sa DPWH, mga usab ang konseho sa City Planning and Development Office kabahin sa proyekto nga gipunduhan o gipatuman sa syudad.
Mary Rose Sagarino, CCTN News. Talisay City Mayor Samsam Gulyas mipasidaan nga pasakaan og kaso o silutan ang bisan kinsang mapataka og labay sa ilang basura diha sa Dakbayan sa Talisay. Kinisubay na sa insidente nga nasakpan ang usa ka wing van nga nagdaog mga basura aron itlabay diha sa may barangay Haklupan sa ilang syudad. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gibauran ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang bisan kinsa nga mosuway sa paglabay sa ilang mga basura nga mag-atubang gyud kini og silot. Kinihuman giingong misuway ang usa ka wing van paglabay og basura gikan sa gituhang usa ka resort sa Dakbayan sa Mandaue diha sa sitio Tabok Sapa sa barangay Haklupan. Matod sa mayor nga dali kining naabot nga impormasyon sa iyang buhatan, human misumbong ang mga barangay opisyal sa Haklupan sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda. Subay sa gihimong inspeksyon og pagsusi, usa ka Giovanni Cuyoca nga giingong usa ka kontraktor ang giingong mi-hire sa usa sab ka Bimbo aron paglabay sa mga basura. Apan si Bimbo giingong mi-hire sab kini sa usa ka Jerome Rivera nga mooy mo drive sa wing van. Di na usa ka Nico gikan sa barangay Haklupan ang giingong mooy mi-contact ni Giovanni Cuyoca aron makigsabot kun asa ilabay ang mga basura sa laing dapit human nga wala kini malabay og dayon sa Haklupan. Subay ni ini kasamtangan gikustodiya si Jerome og Giovanni sa Dakbayan sa Talisay samtang gisusi ang mga tukmang silot nga angay atubangon ni ini. Gisaad ni Gulyas nga aron nga malikayan sab ang pagdaghan sa mga basura sa syudad, siguruhon nga kanunay nga makolekta ang mga basura ug malabay kini sa insaktong labayanan aron nga malikay sa hulga sa mga sakit ug risgo ngadto sa panglawas sa mga residente sa maong syudad. RV Veloso, CCTN News. Gitun-an sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo ang sulod nga lakang kung bawion ba ang business permit sa Prime Integrated Waste Solution o DILI. Kinuman nga nagdumili ang operator sa Binalio Private Landfill sa pagpanawat og mga basura gikan sa syudad. Matod ni Mayor Nestor Archibal nga gikinahanglang ikonsiderar sa tagtungod sa pribado nga labayanan sa Barangay Binalio ang mamahimo nga epekto ngadto sa uban nga mga private waste hauler nga gigamit niini. Gipatuman sa Environmental Management Bureau 7 ang partial nga paglibkas sa cease and desist order sa Binalio Landfill mao nga nidawat na kini og mga basura gikan sa nagkadaiyang establishmento. Apan nakita ni Archibald nga nagmatikod na ang Binalio Landfill sa ilang mga lakang human nga nakabati sa mga sentimento gikan sa City Council. My statement is, in this bloodbath and bludgeoning, I will be blooded but unbowed. Paggamit sa confidential funds alang sa Office of the Vice President, nagkuwang og dugang pa nga mga documentary evidence. Kini ang dugang pagsaysay sa kanhi kawani sa Commission on Audit sa padayong pagtistigos niini diha sa Senate Impeachment Court. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa pagbadayon sa testimonya sa kanhi kawani sa Commission on Audit nga si Attorney Roderick Wamil, gibutyag niyang wala nitunol si Vice Presidente Sara Duterte. Siya mga documentary evidences may tungod sa mga nakadawat sa 129 million pesos nga confidential fund allocation. Ubos kini sa nimong paggahin sa 250 million pesos ka confidential funds neto first ug second quarter 2023. Matod sa kanhi state auditor nga si Wamil, nga gigamit sa Office of the Vice President ang mga confidential funds alang sa medical ug food aid niya na panahon na. Dungan pa niya nga usa kini kakalapasan sa 2015 Joint Circular nga nagbantay sa paggamit sa confidential ug intelligence funds sa gobyerno. Yung payment of rewards po nila ay hindi supported ng documents evidencing the success of the information gathering and or surveillance activities on account of the information given by the informer. Anything else, Mr. Witness? Number 4 po, yung kanilang physical and financial plan, hindi po naka-indicate yung specific confidential activities na pagbabasihan ng kanilang disbursement in violation of the item 4.2 of the Joint Circular. Nakita usab ni Wamil nga mahimong manubag si Duterte kung mapamatud ang wala ni gamit og tarong
silang confidential funds ilabi na sa diyang siya pa ang kalihim sa Department of Education. Suma pa ni Wamil nga napakyas ang ahensya niya ng panahon na sa pagtunol og dugang pang pagpamatuod giun sa paggamit ang 112 million pesos ka confidential funds alang sa DepEd niadtong 2023 gihapon. Tungod dini, nagkasumpaki ang prosecution o defense panel may tungod sa mga lagda bahin sa paggamit sa confidential funds. Gihimug-atan ni Attorney Michael Poa gikan sa defense nga dunay lagda niadtong 1992 nga naglatid sa confidential nga impormasyon may tungod sa mga pundo alang sa intelligence and surveillance operations. Kitatausab ni Attorney Lorna Kapunan gikan sa prosecution nga dakong scam ang gibuhat ni Duterte ngadto sa confidential funds. Human nga gipatangtang sa impeachment court ang record sa iyahang pamahayag. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, pipila ka mga tungaan sa dakbayan sa Mandawi, gihulga sa pagpangatake. Kana ug daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito po ang programa na hatid sa inyo ng OzoneMed Wellness Clinic kung saan ibabahagi ng mga doktor ang kanilang kaalamang medikal tungkol sa inyong kalusugan. Minsan nami-misdiagnose, ovarian pala yun, pero ang presentation parang appendicitis. No? Sinasabing degenerative diseases, kadalasan ani iniisip ng mga tao no nga kaliwat ninyo ka na arthritis, kaliwat nga na ay rheuma, Dok. Pero unsa ba gyud ka big, unsa ba kalawak ang ibig sabihin nitong degenerative diseases, Dok? Yeah. So yung buong katawan, as we age, as we use it lagi, talagang dahan-dahan masisira yung mga cells, mga tissues, yung organs natin, dahan-dahan masisira yun siya. In our age today, it is very important that we have to really value yung aging process na to. Toxic na lang yung pinag-uusapan natin, but gaano ka-importante this time? Yung mga tao dapat sila educated about these changes ng global health. It is not the infectious disease that predominate. It is the non-communicable disease or chronic diseases. Sa New Start, we believe na ang pinakamalakas na patunay ng healing ay ang mga boses ng taong nakakaranas nito mismo. Tinignan ng OB, sabi niya, cervical cancer daw. Inisip ko, ang Panginoon, hindi naman ako pababayaan. Diba sabi niya, by His stripes, I am healed. OzoneMed Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday, 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhilang sa CCTN Channel 47. Paglaom ko. Usa ka misyon sa gugma ug paglaom alang sa ato ang mga igsoon. Nga halos nawad na og pagtuo sa ilang kaugmaon. Daghan kanila ang nag-antos sa kalisod ug kasakit. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, atong gipakita nga adunay mga tawo nga anda mutabang sa mupadayon ug paghatag ug paglaom. Ang tinuod nga gugma walay pili, bata man, tigulang, pobre man o adunahan. Bisan pa sa mga mananap nga nagkinahanglan o kaluoy
pagtutoy ug pag-atiman. Kutob sa atong mahimo, magtinabangay kita sa paghatag ug kahayag sa ilahang kinabuhi. Busa, mga igsoon, hinahot nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Ang inyong gamay nga tabang mahimo ng dako nga paglaom alang sa nanginhanglan. Kamo mahimong instrumento sa gugma o panalangin sa Ginoo. Kini ang programa nga Gugma Mo Paglaom Ko. Daghang salamat ang inyong alagad si Miss J. Balik sa ato mga balita, pipila ka mga tungaan sa dakbayan sa Mandawi gihulga sa pagpangatake. Lakang sa seguridad gipanghingusgan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Mao kini ang screenshot sa mensahe sa giingong pagpanghulga sa pipila ka eskwelahan sa syudad sa Mandawi. Human madawat ang impormasyon kagahapon, daling nakigalayon ang Department of Education Mandawi Division ngadto sa Philippine National Police. Usa ka panagtigom ang gipahigayon. Sa gipahigayong assessment, wala ra gisuspenso ang face-to-face classes subay sa hiniusang desisyon sa DepEd ug PNP. Because na-input nam gud nato ang measures, especially sa atong school nga once na ay mga ing-ani nga mga information, so they would always report sa atoa. And because na sad tay immediate collaboration sa PNP, ato sa yung immediately gi-inform ang PNP, and good kay sila ready and willing and able good to assist. So mas gipahugtan pa sa DepEd Mandawi ang seguridad sa mga eskwelahan human makadawat og impormasyon bahin sa hulga nga may kaylap sa social media. Matud ni Oro nga gipaligon ang pulis sa visibility sa mga eskwelahan samtang mitabang usab ang mga barangay pinaagi sa pagpakatap og dugang nga personnel aron mapaligon ang seguridad sa mga campus. Gipahugtan usab sa mga eskwelahan ang bag inspeksyon o uban pang security measures aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Gipaniguro nga gihatagan og pagtagad ang mga madawat nga mensahe nga naghulga sa seguridad. Always, amo na nga every time natay mga information nga ing-ana, automatic kita naga-coordinate sa ato ang PNP. Magyud na ato dili gina nato nga ibutang ra nato sa kanang daplin o pasagdaan. Always we coordinate with our PNP, and kanang with their kanang guidance makahibaw ta sa appropriate course of action unsaon nato. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron mailhan kung kinsa ang nagpaluyo sa maong pagpanghulga. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Suspendido ang klase karong adlaw sa University of Cebu Banilad Campus tungod sa giingong hulga sa seguridad. Gipabiya dayon ang mga tinun-an human nga kadawat og mensahe sa usa ka faculty member gikan sa usa ka estudyante nga nanghudlat nganha kanila. Daling nihimo og security inspection ang kapulisan sa tibuok palibot sa UC Banilad Campus. Nasuta nga sa mga otoridad nga way nakit-an nga bisan unsang matang sa bomba o kontrabando sud sa tunghaan. Milusad na og investigasyon ang kapulisan aron masuta kung kinsa nga mga tinun-an ang nagpaluyo sa maong pagpanghulga. Away sa duha ka grupo ang hinungdan sa netabong sinumbagay sa duha ka mga estudyante sa Talamban National High School nga gikuhaan og video og nag-viral sa social media. Mga tinun-an nga nalambigit gipaubos na sa intervention sa Department of Social Welfare and Development ug kapulisan sa syudad sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Human mag-viral ang video sa social media labot sa pagkulata sa kalalaking tinun-an sa kaubanan ng estudyante sa Talamban National High School. Ang Talamban Police Station mihimo dayon sa nag-imbestigasyon. Sa video nga may katap makita ang pagkulata sa usa ka tinun-an pinagi sa pagsumbag sa ulo sa dakuon nga estudyante. Samtang ang nagkuha sa video daw sa maoy nagsulsul sa duha. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rudolph Oriol, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga silang ipatawag sa principal sa tunghaan ang mga bata nga nalambigit sa pagpanumbag uban sa mga gidikanan niini. Nahibawaan nga duha ka grupo sa mga estudyante ang nagbangi. Gipili lang sa duha ka grupo kung kinsa aga magsumbagay. May nakita sa video walay tino nga hinungdan silang panag-away. According sa atong investigation nga duha din ni sila ka grupo nga nag-away. No nya kini lang duha ka mga estudyante ang murag napilian nila na mo ay magsumbagay niya atong dapita.
No, wala din sila kanang personal gyud na kanang away gyud between nilang duha kundi duha nila ka grupo sa mga estudyante. But nothing serious ang ilang mga rason, walay klaro pod. Siguro nalas lang yung mga panagsungi lang dito sa maong Sa dihang nagkatubang na ang gamanang ginikanan sa buhatan sa prinsipal sa tunghaan, nagkauli ay na ang ilang nga maayong kabubuton ug mipasalig ang ginikanan sa bata nga nanumbag sa ulo sa iyang kauban nga estudyante nga mao imo gasto sa pagpatambal sa bunog nga naang kunin ni sa ulo. Bisan pa man nga nagkauli na ang duha ka tinun-an, ipaubos gapon sila sa intervention sa Department of Social Welfare and Development, Gadfukal sa Barangay, Women and Children Protection Desk sa Talamban Police Station, lagip na kadtong estudyante nga nagvideo nga may gituan nga nagsugnod aron nga magsumbagay ang duha ka mga bata. Nasettle na ni sila, gipatawag ang mga parents at ubangan sa kuan barangay official dito sa GAD o sa ato ang kapulisan o nagkauyon sila na makasettle sila nya di in fact dili ang kuan na lang sa usa ka biktima na medyo nabunog yon na ilang iya lang tabangan o ang pagpalit og mga tambal aron maayo ang mga bunog. But then kini na mga involved na mga estudyante nato karon ipa-undergo na siya og intervention sa DSWD unya mo nagpaabot pa ta kung sa particular na intervention nga to ilang ipahigayon between sa school o sa DSWD. Gimanduano sab ni Oriol ang Talamban Police Station nga rubingan ini ang tanang tungaan nga sakop sa ilang jurisdiksyon aron dili na masubli pa ang nahitabo sa Talamban National High School. Tanang police station sa CCPO nakigilayo na sa mga prinsipal sa nakadayang publiko o pribadong eskwelahan alang sa imo nila nga dialogo aron malikayan ang mga kagubot nga hinimuan sa mga tinun-an. Naapotay effort karon ang atong kapulisan sa Cebu City Police Office na pagbisita gyud sa tanan mga publiko o mga pribado ng mga eskwelahan, pakigalayon o niya pakandak og mga seminar, symposiums and dialogues between sa mga teachers, sa mga parents o sa mga estudyante. Natulon niya sa imoon nga oplan pakisandurot sa kabaranggayan o sa silang hisgutan ang pag-awhag sa mga barangay opisyal, lagip na sa mga ginikanan, nga ilang monitoro ng ilang mga bata nga dili mo apil sa grupo-grupo o gang sa eskwelahan kay usani sa hinungdan sa Rambul. Arnold Bustamante, CCTN News. Hunta Provincial miawhag sa mga tungaan nga i-apel sa pagtudlo ang artificial intelligence kun AI ngadto sa mga estudyante. Kinaron maandam kini sa pagtrabaho. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Giawhag sa Hunta Provincial ang mga tunghaan sa Sugbo nga mobutang og mga artificial intelligence kun AI courses ug skills ngadto sa mga academic programs niini subay sa padayong paglambo sa teknolohiya nga nahimo ng kabahin sa pagtuon og edukasyon ingon man sa nagkadaiyang trabaho. Pinaagi sa usa ka resolusyon nga gipangamahanan ni Bukal Lawrence 5 giaprobahan sa Hunta Provincial ang awhag niini ngadto sa mga tungaan sa Sugbo. Matod ni 5 nga kini makatabang pagpalig-on sa abilidad paggamit sa teknolohiya ug makatabang sab sa mga tinun-an nga ma-develop ang skills sa pag-usab-usab sa panahon ug sa kalibutan. Ang maong lakang giingong makabenepisyo sab sa mga tinun-an human kini mo graduar sa ilang kurso sanglit magamit kini sa ilang pagpanrabaho ilabi na ang taas nga demand sa mga trabahante nga makamao sa paggamit og teknolohiya. Ang aprobadong resolusyon gikatakda kini nga ipadala sab sa Commission on Higher Education kun CHED o Department of Education kun DepEd Cebu Province alang sa bag-ong impormasyon. RV Veloso, CCTN News. Palig-unon sa Lapu-Lapu City Government o ubang sektor ang kampanya aron kalikayan ang bullying ngadto sa mga tinun-an. Giaghat ni Mayor Cindy King Chan ang kapulisan ang City Division sa DepEd o barangay officials nga isiguro ang paglikay sa bisan unsang kagubot sud sa eskwelahan. Pinaagi kini sa mga leksyon mahitungod sa anti-bullying, pagpataod og dugang CCTV cameras duol sa mga tunghaan ug presensya sa mga otoridad sa palibot. Matod ni King Chan nga gikinahanglanon ang paglambigit sa matag sektor aron atimanon ang mga batang gibiyay-biyay og kalikayan ang bayolenteng panimaos. Andam usab ang City Social Welfare and Development Office nga moatiman sa mga biktima sa bullying pinaagi sa saktong pag-amuma. Suportado sa Land Transportation Office 7 ang gipatumang discipline zone sa Banilad Talamban area sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa HIPI sa Regional Law Enforcement Services nga si Attorney Geraldine Balatukan
nga pinasubay kini sa istriktong pagpatuman sa mga lagda sa trapiko nga mao'y gikampanya sa LTO7. Apil ni ini ang mga pagbaton o gablolin alang sa mga pangbiyahe nga mga motorsiklo sa tinguha nga makalikay sa bisan unsang aksidente sa karsada. May nundanon alang sa ahensya ang maong sistema aron mausab ug masiguro ang luwas nga pagbiyahe sa mga motorista. Sugda na sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo o sa Cebu City Transportation Office ang pagpanakop sa mga badlungong motorista nga mangagi sa Banilad-Talamban Corridor, sugod ugmang adlaw. Whatever that they deem wise to implement for the safety of the people, of course, we would gladly support that. Mosunod, himuanan og baltik nga armas sa bukirang dapit sa dakbayan sa Danao, gironda, tiguang, nadakpa. Kana ug daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang Ani o Kita. Season 7. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your phone. Sinisibo. Sinisibo, Sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang mukhang masakitin nato din ay karon ha, kinsa!
Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Kaluoy ka ni Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, tunog na unlod na, nganong Waylaing paagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Hesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. tunog na unlod na. Balik sa ato mga balita, payag nga himuanan og paltik nga armas sa bukirang dapit sa dakbayan sa Danao, girunda sa kapulisan. 72 anyos nga tighimo og armas naabtan og gipusasan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Gipusasan sa kapulisan sa sudad sa Danao ng usa ka 72 anyos nga lulo human ni maaktuhan nga naghimo nga mga paltik nga armas sa Puro 4, Sitio Buntod, Barangay Manlayag, bukirang dapit sa Dakbay sa Sugbo, alas 3:20 nito nga Lunes sa hapon. Ang suspitsado gila nga si alias Titing, 72 anyos, nga nagpuyo rasab sa mga lugar. Nasakmi sa Danao City Police Station ang usa ka KG9 machine pistol, 5 ka bala sa 9mm, 4 ka magasin o mga gamit sa paghimog nga mga armas. Sa investigasyon sa Danao City Police Station nga nakadawat sila og tawag sa telepono gikan sa usa ka concerned citizen nga doon naghimo og armas sa mga dapit. Dali nga responde ang mga pulis sa mga lugar sa pagpangulo ni Police Lieutenant Eric Fronda ubos ka manduan ni Police Lieutenant Colonel Hendrix Bangcoleta aron pagsusi sa tawag sa telepono. Pag-abot sa mga pulis sa lugar, iladayon nga naabtan ang suspitsado nga naghimo pa sa maong mga paltik nga armas sa usa ka payag-payag. Ila kining gisita ug gipangutana kung doon na ba kini dokumento sama sa permit gikan sa gobyerno sa paghimo nga mga armas sa panwala kini makapakita nga may hinungdan nga ila ning gipusasan. Gipangsakmit sa mga pulis sa mga ebidensya ug gidala kini sa police station ug gikustodiya usab nila ang suspitsado nga si alias Titing. Giandam na ang kasong kalapasan sa Republic Act 10591 kun ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa ato nga balita sa paugnat sa kusog, giilang kampiyon ang Filipina tennis sensation nga si Alex Ayala sa 2026 Mubadala DC Open nga gihimo sa Washington DC sa Estados Unidos. Gipildi ni Ayala ang top seed nga si Jessica Pigula sa score nga 4-6, 6-4 ug 6-0. Atol sa ilang final match, gipakita sa pambato sa Pilipinas ang tumang katakos ug pagpaningkamot human nadilatar sud sa 20 oras nga duwa tungod sa bati nga lakat sa panahon. Bisan og napakyas sa unang set, nakabawi usab ang 21 anyos nga Pinay tennis star og nangharos sa nabiling duha ka set. Human sa nalangkat ang kampeonato, nagkanayon si Ayala nga nahimong inspirasyon niya sa pagduwa ang suporta ug gugma nga naangkon gikan siyang pamilya ug mga higala. Lakip sa mga dagkong opisyal ang nag-congratulate kang Ayala sa mao nga kadaugan. Lakip na usab niini si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mao kadto naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47 sa nga ni Attorney Danica Caballes Tikling. Ako si Dennis Tabar. Hangtod ugma dinhi gyapon sa inyong paboritong tulumanon, Sayre 47.
the God